Bible Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon pahitungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios na atong masayran dinhis sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have troubled in mind, nothing else but shameful things, but God have seen what is happening. Okay, daghang kay salamat og mayong adlaw sa tanan nato nga mga kaigsoonang tigpaminaw. Anian usab kita karon sa atong usa ka taknang tulumanon pinaagi sa kahanginan aron sa paghatod sa mga positibo ug tin-aw nga kamatuoran may tungod sa kaluwasan nga giasahan gilauman sa daghan natong mga kaigsuonan. Labi na gyud sa mga Kristiyanos nga nagapaabot sa pagbalik ni Kristo aron sa paghukom sa buhi ug sa mga patay, ug nag-asa ang kadaghanan nga mga Kristiyanos nga sila pagaluwason sa pagbalik ni Kristo nga mo ang gilauman nga mangluluwas siyang pagbalik. Ato kining ilanta din ni usab sa pagbalik kay tungod sa daghan kaayo ang nag-text nato. Labi na gyud sa dayo ng abot niining mga taknaa sa ato ang programa. Daghan kaayo ang nagpaluap sa text nga matud pa nila ibalik daw kun mahimo. Ang atong tapiko nga gisgutan niadtong unang mga semana may tungod niining pagbalik ni Kristo nga dili siya mangluluwas kundi maghuhukom. Mga tungod sa daghan kaayo nga mga pagpaluap sa atong mga tigpaminaw o listener, mga caller nato nga makaigsunan nga manawag jud sila aron nga madungog jud nila pinaagi sa ilang mga cellphone ang atong tingog, dili lang pinaagi sa radyo. Sa pagpaluap nila may tungod sa ato ang tulumanon nga naghangyo sila nga ibalik kuno kining atong tapiko nga pagbalik ni Kristo dili naman di ay manluluwas kundi maghuhukom. Mga ato kining balikan o ibalik din sa atong programa sa kahanginan para nga madungog pag-usab ang mga katarungan masubli nila sa pagpaminaw kay ila maning gihangyo. Para usab nga kadtong mga bag-o pa nga nagpaminaw makadungog pag-usab kay lagi kining ato ang programa matud pa sa daghanan kaayong nag-text nato nga matud pa nila kanunay gyud kuno silang nagsubaybay sa pagpaminaw sa ato ang matag karon og unya nga programa nga maong Bible Commentary nga ilang gisundan pinaagi sa kahanginan. Nga matud pa nila wala kunoy lain nga kaparehas niini. Ila kining mga comments magigsunan. Kung ila kunong itandi sa mga daghan usab nga ilang nadungog pinaagi sa programa sa kahanginan. Ang Bible Commentary walay kaparehas sumala sa ilang mga pagpakabana niini. Mga niining mga takna ila na usab kining paluap hangyo nga ibalik daw ang tapiko nga naguluhan o pagbalik ni Kristo dili na mangluluwas kundi usa ka maghuhukom. Nan kun ato mang balikan kini nga katarungan usa kini ka bugat kaayo nga mga katarungan kun paminawon sa uban nato nga makaigsunan nga nagsalig og nagtuo sa katarungan nga pagbalik ni Kristo mangluluwas ug sila kuno luwason.
So kung mao man kini ang katarungan nga sila luwason sa pagbalik ni Kristo, sumala din sa Biblia ang sulti ni Kristo, dili naman siya mangluluwas kundili maghuhukom. So kung maghuhukom man siya sa iyang pagbalik, kaluoy naman kaayo o kawawa naman ang nag-aantay, naghihintay, nagpaabot nga sila luwason. Nga dili naman di ay siya mangluluwas sa iyang pagbalik, kundili maghuhukom naman di ay siya ang iyang gimbuhaton. Mga pinaagi din sa itong programa, ato gayod kini nga gipasabot og maayo ang mga tinuoray nga mga katarungan. Kay matud pa ni Kristo sa unang mga adlaw, sa iyang pagbalik, dili na siya magsulti og daghan pa nga mga sumbingay, o dili na gayud siya magagamit pa og katarungan o sugilanon nga mga sumbingay sa iyang pagbalik. Yan ang adlaw sa iyang pag-abot nga ang iyang gimbuhaton mao na ang paghukom sa buhi ug sa mga patay. Ang but ipasabot nga sa iyang pag-abot sa manining mataknaa, dili na siya maggamit og mga sumbingay, pasikot-sikot pa, mga paanggid pa nga mga katarungan, kung dili diretso na gyud, direct to the point ang buok ipasabot na ini. Kaya kung atong tan-awon din sa Biblia, ang pagbalik manggod ni Kristo, iyang gihinabi, gikasugilon, o iyang gikasulti ang iyang mga apostoles. Ang una niyang mga tinun-an sa buhi pa si Jesus. Iyang gikahinabi pag-usab ni adtong tapos na siya nabanhaw gikan sa iyang kamatayon. So ato ni siya nga ilantad nga dili di ay tinuod ang katarungan sa uban nato nga mga kaigsuonan nga matud pa nila nga mobalik kuno si Kristo magsakay sa panganod ug samtang nga anaa sa panganod makita kuno sa tanang mga mata sa tibuok nga kalibutan ug ang mga pinili kuno sa Dios sama kanila nga mga Kristiyanos pagasakgawon dalhon sa kawanangan ingon nga luwason sila ug samtang kuno magakagubot ang kalibutan matud pa nila sila kuno nga giluwas ni Kristo gidala sa kawanangan sa himpapawid, dili mahiagom sa kasakitan dinhi sa kalibutan. Kay samtang ang kalibutan magsamparay, magpasuray-suray, magwindang-windang sa daghang kasakitan, katalagman, kagubot ug walay pagsinabtanay, sila kuno sipti tua daw sa kawanangan ni anang mga adlawa sa pag-abot ni Kristo nga ang ilhanan mao ang kagubot, sakgawon kuno sila og luwason dalhon didto sa kawanangan. Sumala sa diskusyon ug explanation sa uban nga mga biblista or bibolista, mga kaigsuonan natong mga paresiyo ug mga pastores. Dili man nato ni malimtan sila matag karon ug unya sa atong programa kay daghan sa atong mga kaigsuonan nga ingon ana ang ilang mga kategorya nga nagsubaybay kanunay sa atong mga katarungan dinhi sa atong programa. Mao kun ato kining basahon dinhi sa Biblia bilang pagpamatuod sa atong gisulti nga dili di ay si Kristo mobalik ni ining kalibutan, nga si Kristo Hesus lang gihapon, ug dili di ay si Kristo mobalik ni ining kalibutan nga magsakay sa panganod, ug dili di ay si Kristo Hesus mobalik ni ining kalibutan nga makita sa tanang mga mata, ug dili di ay si Kristo Hesus mobalik ni ining kalibutan nga manluluwas kundili maghuhukom. So kawawa ang nagpaabot nga sila luwason, ug kawawa ang nagpaabot nga makita sa tanang mga mata si Kristo nga naa diha sa panganod ug sakgawon ug pudyoton sila dalhon sa kawanangan. Wala man magsulti si Kristo gingon ani nga dalhon sila sa kawanangan.
Si Pablo ang nagsulti niini, kaya nangatipas sila, kaya wala man magbantay sa mga pulong sa Dios pinaagi kang Kristo sa lawas ni Jesus. So ato kining ilantad mo nga kadtong mga nag-request nato nga ibalik kini nga mga tapiko. Ato silang gipasalamatan nga niining mataknaa. Malinawon og relax silang naminaw nga matuhog nila ang daghanan kaayo nga mga katarungan sa kamatuoran para dili kita may salaag kung natipas manggaling kita makabalik unta aron makapangandam sa kaluwasan ug makasabot sa tinuod nga unod sa kamatuoran para dili kita matipas. So kung ato kining basahon din sa Biblia, din sa Buhat kapitulo 10 versikulo 40 41 hangtod sa 42. Mo kini atong basahon makigsunan tig paminaw. Apan sa Dios gibanhaw siya sa ikatulo ka adlaw human si Kristo Hesus sa iyang kamatayon. Gibanhaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw o gitugot nga siya iga pakita. Kadtugod nga pagkamatay ni Kristo pinaagi sa lawas nga Hesus, gibanhaw sa Dios sumala sa mga nakasaksi sa ikatulo ka adlaw. Pero kung ato kini siyang aninawon sa tinuuray nga katarungan, wala man ni siya moabot og tulo ka adlaw. Mga kaigsunang tigpaminaw, kadaghan namanan sa mga adlaw sa atong mga programa nga naglabay nga kanunay ninyong nadungog ang tinuod nga unod sa katarungan sa kamatuoran nga mao gyud ang tinuod. Kung atong paminahon, tinuod nga si Kristo Hesus namatay o gipatay diha pinaagi sa punishment or silot sa kasina sa mga tao nga walay laing mahimo ang pagkasenador lang gyud sa garbo nga makakita ganig buhat nga dili nila makaya sundugon ila dayong kasinahan ang mga tao nga gisugo sa Dios nga nagabuhat nga di nila masundog. Unya kun kini siya namatay si Kristo ato gining badbaron kay mao man yan tinuod nga katarungan, mga kaigsunang tigpaminaw. Namatay man ni siya sa alas 3 sa hapon sa adlawng Biyernes. Unya sa adlaw sa Domingo sa kilom-kilom dayon ng subang sa adlaw mga alas 5 sa buntag sa Domingo. Mao ang ikatulok adlaw. Kung ato gyud ning tinud-on sa pagsusi aron dili ta matipas og dili magkulang ang atong pagpanabot, wala ni siya magtulo ka adlaw nganuman makaigsuonan. Namatay gud siya sa adlawng Biyernes sa alas 3 sa hapon. Gilubong dayon ang maong patayng lawas. Dili paugmaan nganuman unsa may katarungan ini nga dili paugmaan. Tungod kay ang pagkaugma nga adlaw gud, adlaw mang igpapahulay sumala sa doktrina nila sa kabilin-bilin pa ni Moses. Adlaw igpapahulay. Kining adlaw igpapahulay nga adlaw Sabado, mao kini ang doktrina sa atong kaigsuonan nga naan diha nagasimba sa adlaw Sabado ug dili nato na pwedeng ipagkaila kay tinuod man na. Kung ato dayang aninawon ang tanan diay mga katawhan sa niadtong mga adlaw nga wala modawat ni Kristo, puro diay kadto mga Sabadista or sa pagkakaroon nga unique nga pangalan Seventh Day Adventist. Nganong Seventh Day man? Tungod kay sa ikapito man ka adlaw sumala nila magpahulay og adlaw man usab nga Sabado di Sabadista, alang-alang magtawag ning Domingista nga dili man Domingo ang ilang simba. Buot gipasabot nga sa wala pa di ay si Kristo Hesus ang tanan tawo kaniadto musugot ang kalibutan og dili halos di ay tanan mga Sabadista kay mao may nagpalubong kadtong mga tawo nga nagabalaan sa adlaw Sabado kay dili man pwede ang patayng lawas ni Hesus nga ipaugmaan kay pagkaugma dili pwedeng magtrabaho.
sa paglubong kay adlaw mang igpapahulay basin ug mabaho. So gilubong dayon. Gikan sa alas 3 sa hapon ang pagkamatay kung atong tutalon. Adlawng Biyernes. Pagkaugma adlawng Sabado sa alas 3 sa hapon, mao pa kini ang sumad sa ika-usa ka adlaw. Ug sa alas 3 usab sa hapon sa adlawng Domingo, mao pa kini ang ika-2 ka adlaw kung atong tinud-on sa pagtutal ang maong sistema sa pagpasabot na ini sa kamatuoran. Na nagpasabot nga duha pa lang kaadlaw di ay sa Domingo nga adlaw sa alas 3 sa hapon. Unya nganong nakahilap man sa tibuok kalibutan nga si Kristo Jesus daw gibanhaw sa Dios sulod sa ikatulo ka adlaw. Dinhi niini si Kristo nagsulti dinhi sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 29 nga nag-ingon siya nga nangasayop kamo, wala di ay kamo nakasabot sa kasulatan og sa gahom sa Dios. Tungod kay sa kadaghan nga gigamit ni Kristo Jesus sa unang mga adlaw sa mga sinultihan nga mga sumbingay, diha natipas og nawala ang salabutan nga lantip sa atong mga kaigsuonan, mao nga wala sila nakasabot. Kay kung atong tutalon pag-ayo ang historya nga gibanhaw si Kristo Jesus sa Dios sulod sa tulo ka adlaw, dinhi sa atong pag-eskwela puro man gyud ta nakatilaw sa mga kaalaman panglupa, no? Nag-eskwela man gyud ta. Sa alas 3 di ay sa hapon sa Biyernes, pag-abot di ay sa ugma Sabado buntag, usa na di ay siya kaadlaw. Di ba sa ugma sa Sabado sa alas 3 sa hapon mao pay sumad sa ika-insakto nga isa ka adlaw. Unya pagsunod adlaw Domingo alas 3 pa usab sa hapon ang ika-2 ka adlaw. Sa Lunes nga adlaw sa alas 3 sa hapon mao pa ang insakto nga ika-tulo ka adlaw. Ngano man nga nahimo maning tulo ka adlaw sa alas 5 sa buntag sa Domingo. Mao kini ang giingon ni Kristo nga nangasayop kamo, wala kamo nakasabot sa kasulatan og sa gahom sa Dios. Betin dako ang pagkasayop. Labi na gyud kining pag-ingon nga mobalik si Kristo para luwason kuno ang katawhan. Dinhi dako kayo ang sayop. Labi na gyud kining giingon nga si Kristo magsakay kuno og panganod og makita sa tanang mga mata. Perting dako ang pagkasayop mga kaigsuonan. Nan kung nasayop man ni maluwas ka ni sila. Nga ang luwason sa Dios perfect man. Unya labi na gyud nga pagbalik ni Kristo dili na mangluluwas kundi maghuhukom. Ang Dios gyud ang nagsulti niini. Kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, napakaliwanag makaigsunan tigpaminaw. Apan sa Dios gibanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. O gitugot nga siya igapakita. Kung wala di ay kadto tuguti sa Dios nga ipakita, dili di ay kadto siya makita. Labi na nga gani kung wala gito itugot nga mailhan siya, dili gyud ito siya mailhan. Kaya naglakaw gani si Kristo sa tubig, unya nakita sa mga apostolis, nahadlok sila kay kuno abat wala sila makaila. Pero sa diha na nga nakakita si Maria Magdalena, miingon siya, dili kana abat kung dili ang Ginoo. Si Maria Magdalena ang unang nakaila. So kung wala kadto itugot nga mailhan, dili gyud siya mailhan. Ug wala itugot nga ipakita, dili gyud siya makita. Mao nga nakita kadto siya tungod sa pagtugot sa Dios. Pero dili ang tanan maoy nakakita. Matud pa dinhi. Gitugot siya nga igapakita, dili ngadto sa tanang tao kundi nganhi kanamo nga gipili sa Dios. Didto ra sa mga pinili. Nan kun sa iyang pag-anhi wala siya madawat kay wala siya hiilhi. Ug sa iya usab pagikan mga pinili ra usab ang nakakita kadtong nakasaksi.
mo'y nagpamatuod, mauusab kini siyang pagbalik. Pero dili ni magsakay og panganod kay sa pag-anhi niya sa una wala man magsakay og panganod, ug dili usab ni makita sa tanang mga mata sa tibuok kalibutan kay sa iyang pag-anhi wala man siya makita sa tanang mata sa tibuok kalibutan kay kadto ramang pinili ang iyang pakitaon ug kadtong mga nakasaksi mauray iyang pailhon. Kay daghan man gani ang nakakita niini pero wala man gani makaila. Adunay mga sinultihan si Kristo nga nag-ingon nga kipangutana niya ang mga tao nga diin sila naglakaw nga gikan didto sa mga eskriba ug mga parisiyo. Niingon si Kristo sa iyang mga apostoles, unsa may sulti sa mga tao kagaina kinsa man kuno ako. Nintubag ang iyang mga apostoles nga nag-ingon, ang uban nag-ingon nga ikaw daw si Juan Bautista. Ang uban nag-ingon nga ikaw daw si Elias. Ug ang uban nag-ingon nga ikaw daw ang karaan nga propeta. Buot gipasabot nga wala gyoy nakaila kaniya. Mga kaigsoonang tigpaminaw, puro man daw wa gyoy nakaila. Ug si Kristo miingon kaniya, apan kamo unsa may inyong ikasulti kinsa man ako. Si Pedro mitubag nga nag-ingon nga ikaw mao ang anak sa Dios, ang Kristo sa Dios. Ang tubag ni Kristo kay medyo natag-anan man ang iyang pagtago pinaagi sa lawas nga Hesus. Niingon siya, timan-i gayud ninyo nga ayaw ninyo ipanugilon ni bisan kinsa sa ato pagipatago. Mga tungod niini wala gani sila makaila ang mga parisiyog eskriba, mga propeta sa unang mga adlaw. Sa iyang pag-anhi, labi na ni ining iyang pagbalik nga di na gyud siya magkumpiyansang magpaila. Dinhi siya maghukom. Mga tungod niini, kay dili man di ay siya magpakita o dili siya ipakita sa amahan sa tanang tao. Matud pa dinhi, dili gipakita ngadto sa tanang tao kundili nganhi kanamo nga gipili sa Dios. So sa pinili ra di ay siya mailhan og makitaan. Matud pa sa uban, ang Dios kuno dili makita. Matud pa nila. Pero nganong dinhi sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 8 niingon man si Kristo, bulahan ang mga maputli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Kining putli ug kasing-kasing mao kini ang nagsunod sa sugo sa Dios ug mga tinawag sa Dios. So kadtong moingon nga ang Dios dili makita, ang konklusyon dili sila putli ug kasing-kasing kay ang putli ra magkasing-kasing ang makakita. Nan kay dili man tanan putli ug kasing-kasing ngadto sa Dios ug labi na gyud sa gisugo sa Dios. Mao ang giingon din dili ngadto sa tanang tao siya igapakita kung dili nganhi lamang kanamo nga gipili sa Dios. So didto ra sa pinili. Unya kining mga tao nga wala matawag ug wala sad mapili, masuko man ni pareha man ni Cain ug ni Abel nga walay panalangin si Cain, nasuko adto kang Abel. Ingon ani may tabo nato pagkakaron. Sama ani atong programa nga matud pa sa uban wala kunoy kapareha. Masuko man ang uban nga nagprogram niini nga sila dili makaapas niini nga mga katarungan ug kaalaman kay wala man itugot kanila ang karunungan, ang kahibalo sa Dios. Wala man ihatag ngadto nila kay matud pa sa Dios ang kaalaman gibahin sa Dios. Kaninyo gihatag ang pagpakasabot apan kanila wala kini itugot. Nano wala gani tatuguti o gatagi or bahini sa Dios niini dili gyud ta makasabot. Mao nga ang uban nga dili makaagwanta mag-isip na lang og kasuko, kasilag og kapungot ngadto sa iyang nadungog. Mao nga kun mahimo dili unta kini mahitabo niining tak mga panahon na og niining mga taknaa para nga atong mapahimuslan ug makuha ang insaktong tinuod ug tumong sa katarungan sa hayag nga kamatuoran. Kay dili man di siya sa tanang tao magpakita ug dili sa tanang tao magpaila. Unsa nakaha nga nagtuo ang uban nga si Kristo makita sa tibuok nga kalibutan. Unsa man siya kadako. So daghan na kayo sa atong programa nga
ato kining gibalik-balik nga dili tinuod kana nga mga explanation sa uban. Dili kana tinuod. Kay kung atong pamatud-an nga kana tinuod, unsa man di ay siya kadako nga makita man gyud sa tibuok kalibutan. Kanang adlaw na sayod man ta nga dako pa na sa planeta nga atong gipuy-an. Kun moadto na dapit sa Amerika, dili namang gani siya makita dinhi sa Pilipinas. Unsa man di ay siya kadako. Unya unsa man pud ka tinuod ang gisulti sa uban nga si Kristo makita sa tibuok kakalibutan. Nga matud pa niya kung unsa sa akong pag-anhi mao sa akong pagbalik. Sa iyang pag-anhi wala man siya makita sa tanang mga mata. Wa pud siya mailhi sa tanang nakakita. Mausab siyang pagbalik. Unya sa iyang pag-anhi kaniadto, mao ang pagrepresentar sa pagluwas sa tao nga gihatag sa Dios kaniya nga iyang luwason ang ilang mga sala. Unya dinhi siyang pagbalik, dili na siya mangluluwas kundi maghuhukom. Nan kay maghuhukom naman siya, maghukom naman siya sa iyang pagbalik. Unsa may kapuslanan sa nagpaabot nga luwason sila. No, ato maning mabasa din sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 40, 41 hangtod sa 42. Og siya misugo kanamo sa pagwali ngadto sa katawhan, sa pagpanghimatuod nga siya mao ang gitudlo sa Dios aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Human na siya nabanhaw niini. Inigbalik niya dili mangluluwas kung dili maghuhukom. Nan kung magpaabot ang katawhan pagbalik ni Kristo aron sila luwason, unsa may kapuslanan nga dili man siya mangluluwas, maghuhukom man siya sa iyang pagbalik. So walay kapuslanan ang pagpaabot nga sila luwason. Nan unsa mang pagkaunsaa nganong nagpaabot man ni sila nga luwason nga nasayod man ang tanan kutob sa makabasa nga dili na si Kristo mangluluwas sa iyang pagbalik kun dili maghuhukom. Nganong nagpaabot man sila aron luwason? Kinsa may nagtudlo nila niini? Muna ingon si Kristo nga ang naguyod ninyo buta, ang giguyod buta, sa gahong kamo mga hulog kamong duha. Nagpasabot nga ang nagtudlo o agani kasabot ning samot nga wala kasabot ang tinudluan. Ang leader walay kasayuran ning samot pagkahulog sa bungaw ang nagsunod o tumutuo nila kay wa mangani kasabot ang nagagayad, how much more pa ang gigayran. Kini mo mga kaigsuhang tigpaminaw, kung tinuod sa mga tinuod ang atong paminawan, unsa man dinhi ka tinuod. Siya ang gitudlo sa Dios nga siya maoy magahukom sa mga buhi ug sa mga patay. Dili na siya mangluluwas. Napakaliwanag makiigsuhang tigpaminaw nan unsa may kapuslanan nga magpaabot ni Kristo aron luwason nga di man siya mangluluwas. Kini ang pinakalisod makiigsuhang tigpaminaw. Mao magani nga kanunay ang atong programa na mayag pagsakanginan nga din ato a kanunay gipaabot diha kaninyo ang numero nga pwede ninyo tawagan para inyong makuha ang dugang impormasyon sa live nga katarungan kung kita magakakita unya kung kamo nagakinahanglan niini nga kahayag. Matud pa sa uban nga kita kuno giluwas na pinaagi sa pagpakamatay ni Kristo sa cross. Kung si Kristo nagpakamatay sa cross para pagluwas sa atong mga sala, dili gihapon insakto og sayop kaayo makaigsuonan tigpaminaw kun mao man gitudlo sa inyong mga magtutudlo. Sayop ngano man giunsa man kapagluwas niya nga sa iyang kapanahonan sa buhi pa si Kristo Jesus wala pa man ka matao, wala pa ka makasala. Wa gani ka damha nga mahimugso ani kalibutan na apil di ka siyang pagluwas nga kadtong mga buhi gani sa una nga mga tao dili magani to tanan gidupahan ni Kristo aron luwason ang ilang mga sala kay ang luwason nga mga sala kadto man lang mga katauhan sa Dios sa iyang amahan nga nakasala, dili ang tanan. Mao manggani nga wala siya magpakita sa daghan kay di magyapon tumaluwas, di magyapon tumakaila kay bisan gani ang iyang tinun-an dili magani tanan maluwas adtong panahon na.
unsa na sa iyang pagbalik. Napakaliwanag, mga kaigsunan. Mawanggan nga din sa Juan kapitulo 8 versikulo 16 matud pa niya nga kung buhaton ko man ang mga paghukom, ang akong hukom tinuod, kay dili raman ako usa ang maghukom, kung dili ako ug ang akong amahan nga mao ang nagpadala kanako. So maghuhukom gyud siya, pero dili pa siya naghukom adtong panahon na, kay dili pa mao ang panahon. Mao nga matud pa niya, kinahanglan mo pahawa ako kaninyo aron nga ipadala sa amahan pag-usab ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Ug inigabot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, siya ang magapasabot sa katawhan sa kalibutan, may tungod sa sala, sa hukom ug sa pagkamatarong. Siya ang mosulti nga mo kini ang hukom, mao kana ang pagkamatarong, mao kana tarong. Ang Espiritu Santo sa kamatuoran nga ipadala mao'y magasulti. Pero ang Espiritu Santo sa kamatuoran dili man makasulti kung wala siya'y lawas. Mao nga mogamit siya og lawas, magkatawan tao pag-usab ang Kristo nga giasahan nga mobalik. Ang diferensya, dili na lang si Jesus ang lawas nga gamiton, mao nga pakyas ang nagpaabot. Pakyas sila nga nagpaabot nga sila pabor kang Kristo nga si Jesus lang gihapon. Pakya sila nga magpaabot nga magsakay ang Kristo Jesus sa panganod. Pakya sila nga magpaabot nga si Kristo makita sa tanang mata sa tibuok kalibutan. Pakya sila nga nagpaabot nga sila luwason. Si Kristo dili magsakay sa panganod, si Kristo dili makita sa tibuok kalibutan. Adto ra siyang pinili magpakita ug magpaila. Og pagbalik ni Kristo dili na Jesus ang lawas nga gamiton, og pagbalik ni Kristo dili na mangluluwas kung dili maghuhukom. Napakadimalas sa wala makatunong ni ini makaigsunan tigpaminaw. Napakadimalas. Ato ning gilanta din sa atong programa kay mao kini ang unod sa giingon ni Kristo. Unsa gisulti ni Kristo sa Biblia? Ako karon nagasulti pa kaninyo og mga sumbingay. Apan moabot ang mga panahon nga ako magasulti kaninyo og dili na mga sumbingay. Napakaliwanag sa sulting Kristo. Mao nga kun kining atong programa dinis kahanginan, daghanan sa atong mga parisiyo, mga pare, nga nagsubaybay ni ini, sumala silang mga texter. Ni atong una lang bulan nakadawat tag text nga matud pa nila. 29 daw sila kapari ang nagsubaybay sa atong programa. Og sa ato ang mga texter nga mga pastor, gikalat kuno nila ang atong programa. 71 na kapastor ang naga-idol sa atong programa. Iyon ang ilang texter o ilang mga calling. Tawag sa ato. Ato ning na istorya pinaagi sa atong cellphone. So kung kiniman ang ilang mga comments, reaction nga mga positibo, matud pa nila, wala pa kuno'y taong nakasulti sa Biblia ug sama ni ining ilang nadungog sa Bible commentary. Dili po siguro ni sila mamutbot og istorya kay niya mas kahanginan ning ato ang programa. Ug matud pa nila, diretsahan daw ug walay lipod-lipod ang ato ang sugilanon din sa atong programa. Kung ato kining tan-awon makigsunan tigpaminaw, mao kini ang katumanan sa gisulti ni Kristo. Ang gisulti ni Kristo nag-ingon siya dinhi sa Juan kapitulo 16 versikulo 25 hangtod sa 26. Matud pa niya, kining mga butanga gisulti ko kaninyo pinaagig mga sumbingay. Apan moabot raunya ang takna nga ako dili na magasulti kaninyo pinaagig mga sumbingay. Dili na ako magasulti kaninyo pinaagi pa og mga sumbingay, inig-abot niya ang mga takna. Matud pa niya, kun dili magasulti ako kaninyo sa yano og diretso gayud sa mga kahulugan, wala na sumbingay, may tungod sa amahan. Mo nga dinhi kun ato ang basahon, inig-abot kuno sa mga adlaw nga iyang gitagna, dili na siya mogamit og sumbingay.
Mao manggani nga kini atong programa, ang mga sumbingay atong gikuha ang kahulugan sa buot ipasabot, maoy atong gidiscuss o gi-explain dinhi sa atong programa para sa atong kaigsoonang nagsubaybay. Makaingon silang wala kunoy kapariha. Kay kinsa may mga pastores o mga kaparian niining nag-explain. Bisan pag atong halongkaton ang tibuok kalibutan niini, wala may nag-explain o may tungod niini. Matod pa niya. Niadtong mga adlaw kamo mga muyo pinaagi sa akong ngalan, og dili ako mag-ingon kaninyo nga ako mga muyo pa og magampo pa sa amahan, mahitugod kaninyo. Kung ato kining sabton sa iyang pagbalik nga dili na mangluluwas kung dili maghuhukom, dili na di ay siya magampo sa iyang amahan pinaagi ngadto sa katawhan, dili ay siya magampo. Unya ang iyang pagsulti ang katawhan wala na'y maipangutana, matod pa niya. Yan ang adlaw sa iyang pag-abot. Wala na kuno'y maipangutana ang katauhan. Mo nga din sa atong programa, daghan sa atong mga tigpaminaw. Siguro libo-libo ang mga texter nato, matod pa nila. Nga moingon sila, Pastor, nganong wala naman kami ikapangutana sa imuhang programa? Mo ni ang ilang mga paabot sa ato, calling or texting, no? Ingon na nila paabot. Pastor, nganong wala naman kami ikapangutana sa imong program? Muni, kung mangutana di ay, pero wala na may kapuslanan ang pangutana kung atong sabton, kay napakaliwanag naman ang atong explanation din sa atong programa, pinaagi sa gilandigan o basihan nga kasulatan. Ug kana usab nga ilang mga pagpuri sa programa nga ilang nadungog, mabasa nato dinhi sa Biblia. Si Kristo mismo ang nagsulti niini. Nga matod pa niya, sa iya kunong pagbalik, wala na kuno'y ikapangutana ang katawhan. Ato kinibasahon din sa Juan Kapitulo 16, versikulo 23. Sa iya kunong pagbalik, dili na siya magagamit og mga sumbingay, kundili ang mga sumbingay, badbaron og itudlo, diretso-diretso. Og ang mga katawhan kuno nga makadungog, wala na'y ikapangutana. Juan Kapitulo 16, versikulo 23. Og niadtong adlaw matud pa ni Kristo, og ni ana unyang mga adlaw inigabot ana. Kinigong pagkasulat din og niadtong adlaw, kana umaabot man ang adlaw, future tense. Og niadtong adlaw wala na kamoy ipangutana pa kanako, matud pa ni Kristo. Inigabot ko no sa panahon nga moabot na ang Espiritu Santo sa kamatuoran nga magkatawan tao. Wala na kuno ikapangutana ang katauhan. Nga ato man ang madungog din sa atong programa. Dili lang 200 katao ang nag-text nato nga matud pa nila, Pastor, wala naman kami ikapangutana sa imuhang programa. Nan kun wala na ikapangutana, unsa may inyong desisyon? Tinuod ni dili. Mao kini ang atuang kuan. Kinsa may sayop ani? Kadtong programa nga daghan pa kaayog pangutana nga dili gani makapasabot ang nagprogram. Mao kadtoy dili tinuod. Pero kining wa namang gani sila ikapangutana, unsa man ni? Ato na lang ning maisip na og sa kuan pa ni loaded sa kamatuoran. Puno sa insaktong hamtong nga katarungan. Og si Kristo nagsulti gyud dinhi matud pa niya. Og inigabot ni adtong mga adlaw, wala na kamoy ikapangutana pa kanako. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga kun mangayo kamo, bisan unsa, gikan sa amahan, kini igahatag niya kaninyo pinaagi sa akong ngalan. No? Bisag unsa kuno'y pangayoon, igahatag pinaagi sa iyang ngalan. Nga naman lagi kini ato makaigsunan tigpaminaw. Naigo sa dagkong mga katalagman, bagyo, flash flood, landslide. Nga naman ni sila, nga naghangyo man gini sa Dios. Naghangyo gid kini sila sa Dios. Nga hinaot unta amahan, nga dili kami mapatay sa maong mga bagyo, o sa maong mga gira, sa maong gutom, landslide, flash flood, linog, sa mga balatian. Naghangyo gayud kini sila ngadto sa Dios. So kung ato gid kining sabton, ang Kristo dili na siya mangaliya sa amahan para
sa katawhan. Kaya unsay nahitabo sa ato ang mga kaigsuonan nga naigo sa mga matindi kuyaw kaayong mga katalagman, no? Kuyaw kaayong mga katalagman. Nangamatay sila sa gira. Nangamatay sila sa gutom. Nangamatay sila sa linog. Nangamatay sila sa pagbanla sa mga baha, sa pagkatumpag sa mga bukid. Kay kun kini di ay aduna pay pagpangalian ni Kristo may tungod sa katawhan nga gipaabot ngadto sa Amahan, posible kini nga dili kaayo mulamay ang mga panghitabo. Apan matud pa ni Kristo, dili na ako mangaliya kaninyo ngadto sa Amahan. Nganong dili naman siya mangaliya kung nato ni sabton? Kay ang iya manggong pagbalik maghuhukom og dili mangluluwas. Mamangani din sa Juan Kapitulo 8, versikulo 16. Nag-ingon siya, nga kun ang paghukom ako mangbuhaton, ang akong hukom tinuod, kay dili man ako rang usa ang maghukom, kung dili ako ug ang akong Amahan mao ang maghukom. Kay kun hukman gug ka nga usa ra pud ka tawo, di man na matinuoron, kinahanglan aduna gina siya mga sikan demosyon, mga ikaduha paluap nga tinuod yun na siya, una nga gisulti ni Kristo nga matinuoron ang paghukom sa duha. Mo nga dinhi sa Juan Kapitulo 8 versikulo 26 nag-ingon si Kristo nga daghan pa kaayo ako og igsusulti kaninyo og ighuhukom. So daghan gisag ighuhukom. Kining ato gundagan sa atong panahon karon ilhanan man ni sa pagbalik ni Kristo. Nga matud pa ni Kristo dinhi sa Biblia sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 2 hangtod sa 8 nga managbantay kamo nga walay magapaisalaag kaninyo. Na matud pa niya, kay daghan kayo ang manungha kanako nga magaingon ako mao ang Kristo, ug daghan ang mapaisalaag ug perti na ning pagkadaghana pagkakaron. Unya usa sa apostoles nga nakutana magtutudlo unsa may ilhanan sa imong pag-abot. Ug sa pagkatapos sa kalibutan, unsa ingon ni Kristo, magbantay kamo nga dili kamo panghikuyawan. Kay kinahanglan ra ba kini nga mahitabo, apan dili pa kini hinuon mao ang katapusan. Kay nianang mga adlawa sa iyang pag-abot kung atong sabton, ang ilhanan nga naa na siya, magagubat ang nasod batok sa nasod, ang gingharian batok sa gingharian. Matod pa din ni. Og ang mga gutom og mga linog magakahitabo sa nagkakalain-laing dapit sa duol ninyo og sa layo ninyo. Ilhanan nga naa na siya. Mao kini ang ilhanan. Nan kay nagakahitabo naman kini, dugay naman kaayo kining nagakahitabo. Dili man lang kay niini nga dekada mga kaigsunan tigpaminaw. Mao may ilhanan sa pag-abot ni Kristo. Nagpasabot nga dugay na di ay kaayo si Kristong ning abot. Dugay na. Kay kun ato tan-awon dinhi sa Biblia, atong tan-awon dinhi sa Juan Kapitulo 16 versikulo 16, ang sulti ni Kristo nagingon, hamubo na lang ang panahon, mobiya na ako kaninyo, dili na ninyo ako makita. Og pagkatapos ni anang mubo nga panahon, makita na usab ninyo ako. Iyon ang sulti ni Kristo. Unya kun ato kining bana-banaon, atong balansi-balansihon, gikan sa pagkamatay ni Kristo Jesus hangtod ni ining mga taknaa, matud pa sa uban wala pa man kuno ning balik. Mubo pa ni nga panahon o taas na? Mubo man ang gisgutan ni Kristo. Mao kini giingon sa Dios nga ang hunahuna sa tao dili mao ang hunahuna sa Dios, dili mohaom. Kung ato na basahon, mabasa nato sa Isaias Kapitulo 55 versikulo 8 nga ang hunahuna sa tao dili parehas sa hunahuna sa Dios. Nagsulti si Kristo nga mubo rang panahon siya mawala og paglabay sa mubo nga panahon makita na usab siya, pero lisod na siya ilhon kay laing lawas man ang gamiton di man si Jesus. Nya moingon gyapon ang atong mga kaigsunan nga si Kristo wala pa mobalik, nga mubo raman ang panahon ng gisgutan. Gikan sa pagkamatay ni Kristo Jesus hangtod ni ining matakna, mubo pa utaas na 2000 kapin ka katuigan. 20 century kapin.
Unya wala pa di ay, mubo pa di ay na. Mo kini giingon ni Kristo nga nangasayop kamo, wala kamo nakasabot sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Mo nga kining panghitabo magud karon, mao mangguni ang hukom sa Dios, pero dili pa kini mao ang katapusan. Kay ang katapusan magulan man og tag 50 ka kilos nga ice og maglinog og perteng kusuga. Unya ang linog dinhi sa Biblia walay gikusgon nga gibutang, giingon lang dinhi nga wala pa mahitabo sukad nga may tawo nga nagpuyo sa kalibutan. Kining mabangis nga katapusang kastigo sa Dios nga gubaon ang kalibutan. Mo kini ang gisulti. Pero dinhi sa ato sa mga nakasaksi, ang Dios nagsulti man nga nag-ingon, anak, pila man kakusog ang kinakusgang linog sa inyo diha sa lupa. Karon nga panahon, dili ni siya verbal. Karon nga panahon. Kini iyang gisulti, wala na ni sa Biblia. Kay inigabot niya, siya man ang magtudlo sa tibuok kamatuoran, paano man matibuok kung ang tanan niya sa Biblia. Ang Dios wala man din sa sulod sa Biblia. Mao kini ang pangutana. Nagsulti ang Dios nga nag-ingon, pila man kakusog anak diha ang linog sa inyo sa lupa. Ug sumala sa gikasulti niya ng orasa, yadtong nang labayng mga adlaw, miingon siya nga sa among pag-eskwela pinagi sa science nga kahibalo, 11 intensity pole maximum ang kakusog sa earthquake o linog. Matud pa sa Dios nga nagsulti, anak, hapit na ang panahon mo abot. Isangyaw kining maong maayong balita nga adunay luwason nako nga dili patyon sa 7 ka katalagman. Kaya pamauli na mo sa bukid sa Sion, nga ang ilhanan sa bukid sa Sion may 3 ka haliging bato nga tuas sa kapulo-puluan sa layong silangan sa amihanang dapit. Kaya ang kalibutan akong gubaon og 7 ka katalagman, og kanang kakusog sa inyong linog nga 11 intensity, anak, dublihon ko kana 22 intensity sulod sa 3 ka oras. Ug hapit na ni mahitabo makaigsunan tigpaminaw, musugot man ang kalibutan og dili. Correct me if I'm wrong. Ngano man, sumala dinhi sa Biblia sa Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 12, nag-ingon dinhi nga kun hihubsan man og tubig ang suba sa Euphrates, dili na madugay ang kalibutan tapuson sa Dios, kay giandaman lang kini og 7 ka katalagman. Nganong dili man madugay? Tungod kay ang paghubas di ay sa tubig sa Euphrates, usa siya sa ikaunom, pang-unom nga katalagman. So kung nahitabo man ang ikaunom, nagpasabot nga gikan sa 1 hangtod sa 5, nahitabo na. Kay nahitabo naman ang ikaunom nga ang suba sa Euphrates nahubsa na og tubig. Mumanggani nga kining atong programa, makaingon ta gituyo og natuyo sa kapanahonan ug adunay nagsugo niini nga programa nga dili tao nga parihas nato, parihas gyapon sa panahon ni Kristo Jesus. Nga musulti si Kristo Jesus kaniadto, napakatindi paminahon ug napakatulis pakinggan, pero dili lang matanggap o madawat sa dagas simbahan tungod kay dagko man silag mga pinag-aralan sa material. Ngani kato si Kristo magaito ka eskwela. Pero ngano ni ining mga taknaa, nahimo mang bayani si Kristo Jesus sa tibuok nga kalibutan. Tibuok kalibutan ko yung nagsimba niya. Mo kini ang ato ang ipasabot. Mo nga matud pa sa atong mga texter, wala na kuno sila'y ikapangutana. Kay unsa pa may ikapangutana. Nga kung mangita kag insaktong timplada kamatuoran sa unod sa katarungan, imo magyong madungog ug imong basahon ang maong hinungdan, gilandigan ang pundasyon sa katarungan. Nakasulat man ang dokumento sa gibansagan sa uban og Biblia nga balaan kuno nga kasulatan matud pa nila. Pero sa ato di maging siya real nga balaan. Kay ang balaan pure man, may sagol. Isagol man yung mga istorya siyawa ni sa istorya sa Satanas, istorya sa mga taong ordinaryo, istorya pud sa Dios niya din eh. Nga kung ato kining susiyon ang Biblia, kung kinsa magyo nagduki-duki ni inig maayo, ang 100% nga Bible nahati kini siya. 65% ang sinultihan sa tao ug sa demonyo. 35% lang ang sinultihan sa Dios nga niya sa Biblia. Mo nga daghay nag-away may tungod aning Biblia.
Tungod kay daghan may pinulungan sa demonyo nga ni adinhi nga gamiton gihapon sa makabasa nga wala makasabot. Ingon ani kagubot ang ginatawag og Bible nga naglangkob sa daghanang mga libro nga dili diay sinultihan tanan sa Ginoo. Napakakuyaw kini makaigsunan tigpaminaw kun atong sabton. Mga ingon ani ang katumanan nga matud pa ni Kristo sa iyang pagbalik, iyang ipasabot ang daghan niyang giingon kaniadto nga matud pa niya. Daghan paunta ako og igsusulti kaninyo, apan dili pa kamo makadaog niini karon. Apan inig-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, siya ang magatudlo kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Unsa man ning tibuok? Ang sumbingay kuhaon ng kahulugan. Ang buot ipasabot itudlo nga mao kana ang buot ipasabot. Apan kadtong dili makasabot, masuko katug magbagutbot kay wala man siya tagais sa Dios sa Espiritu Santo sa kamatuoran sa maoy mo guide sa pagpasabot. So ingon ini ang atong programa. So kung ato kini ikumpara sa panahon ni Kristo Jesus, dili kinilayo nga kasuklam-suklaman usab ang sinultihan ni Kristo sa mga tao nga naminaw kaniadto. Ganahan kay sila maminaw, pero sa dihang mapokus na nilag makonsentrate na ang mga pinulungan, motumbok man didto sa mali nga naminaw, mao kining masuko sila. Pero ato ba kini ikasilag? Dili gyapon angayan nganuman. Katumanan kini kay kung dili kini mahitabo baka kun di itong atong gituuhan nga Kristo. So kay tinuod magyud to siya kay sinugo man to sa Dios. Og ang Hesus lawas magyud sa Dios niadtong mga adlaw. Ang iyang sinultihan puro gyud to tinuod. Lamang ang dili makakuha sa unod sa mga sumbingay dili gyud makapamatuod. So mo kini siya ang buti pasabot. Mga si Kristo di ay siyang pagbalik, dili di ay siya mangluluwas, kung dili maghuhukom. Kay siya may kitudlo sa Dios, nga ikaw ang maghukom sa buhi ug sa mga patay. Mga kining mga kastigo karon mga linog, tibuok kalibutan, may kuyanap. Mga gira, tibuok kalibutan, kagubot, gubat, kagutom, landslide, bagyo, mga baha. Mao kini siya ang mga hukom sa Dios. Dili kini sinugdanan. Kung dili nagpadayon na hantod sa paghuman kay nahubsa na magtubig ang suba sa Euphrates, ikauno man kana nga katalagman sa giandam sa Dios. Nga ang pito mo'y itapos aning kalibutana og ang pagkatapos mao ang pag-ulan og ice nga tag 50 ka kilo nga naha mga tagak sa tao. Buot pasabot nga kastigo kana sa Dios nga ang tuyo patyon jud ang mga tao. Mugiingon din sa Biblia sa nga nag-ingon si Kristo nga ang nakatakdang mamatay sa tabak mamatay. Apan dili tanan patyon kay matud pa din sa Biblia sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 4, dili man patyon kadtong may mga tatak sa agtang sa ngalan sa Amahan ug ngalan sa Kordero. Ug ang Kordero pagkakaron klaro nga sa mga nakasaksi tuas sa bukid sa Sion. Siya ang tudlo karon panahon na sa katawhan para makasurvive niining pangpito kay hapit naman ang pangpito. Bukid man sa Sion ang adtuhan sa katawhan sa Dios nga luwason nga buhi nga dili moagi kamatayon niining pangpito kakatalagman. Ang gitudlo karon sa Kordero sumala sa mga nakasaksi kining giingon ni Kristo sa Marcos 16, 17 hangtod sa 18 nga ang motuo og magpabautismo maluwas. So bautismo kini sa Espiritu Santo ug kalayo dili kini tubig. Ug dinhi sa 18 managsulti sila bag-ong sinultihan. Ang maluwas makasulti og bag-ong sinultihan. Bisan pa dinhi sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 1, 2 hangtod sa 3, ang Kordero atua sa bukid sa Sion nagatindog. Amot pasabot aning nagtindog, leader kani siya. May leader ng sigpungko. Leader kaning magsigpungko, wala na proyekto. So nagtindog, leader sa 144,000 nga na nagsultig bag-ong sinultihan nga walay nakasabot gawas lamang kanila. Napakaliwanag magigsuunan. Ug matud ni Kristo, what have been written, what's it's been written, that shall be done. May tabo ginang nakasulat ug kanang naay nasulat naagyod na siya, pero gikinahanglan lang niini ang kaalam nga may salabutan. Apan unsaon man sa pagkasabot sa tao,
kung wala siya hatagi sa Dios sa pagkasabot. Matod pa ni Kristo, ang gikan sa langit managsulti, pinasukad sa langit. Ug ang gikan sa yuta magasulti gihapon, pero pinasukad sa yuta. Unsa may but pasabutan ni? Ang tagayuta, ang pagbase sa ilang pagsulti, base sa ilang pinag-aralan, karunungang panglupa. Pero ang gikan sa langit magasulti nga gikan sa langit, pero ang gikan sa langit nga sinultihan kun itandi og ikumpara og ipahaom sa panglupa dili man muhaom. Kaya nag-ingon ang Dios nga ang hunahuna sa tao dili parihas sa hunahuna sa Dios. Kaya kinahanglang kining pagpanabot. Unsaon pud nato pagkasabot nga mo kini mo kana? Kun ang Espiritu Santo sa kamatuoran wala diha kanato mukunsad nga ang magpasabot sa tibuok kamatuoran ang Espiritu man sa kamatuoran, dili man ang tawo ni as kalibutan. Mao nga ang tawo nga gamiton o gisugo sa Espiritu Santo sa kamatuoran, ang iyang sinultihan lubos gayud nga kamatuoran, dili na siya pabor-pabor, limbong og inasimbol nga minaumao nga katarungan. Napakaliwanag. Masakit lang ang kamatuoran kay mao magina ang tinuod. Wala may iniiwasan sa katotohanan. Parehag og magbuhat og kalsada. Gobyerno guna nga kapangyarihan. Iliko din ang kalsada, ang gobyerno magbuot, istriton mga kalsada, pughay ginang imong balay diha. Di na nimo gubaon, ipabuldos gina, ipabakho pa na, kay mao ka ng gusto sa kagahom sa gobyerno. Naniingon man ang Dios nga the voice of the people is the voice of God. Ang tingog sa gobyerno, tingog sa Dios. Ang landong, ang kagamhanan sa gobyerno, landong man sa kagamhanan sa Dios. Kunya ato di ay nang likayan, iliko nato ni kay naay maligsan, iliko nato ni kay naay maigo ato day inon anak nga mao man gyud na ang tinuod. Sumo kini ang atong programa sa kahanginan nga matud pa sa uban nga wala kunoy kapariha. Pariha din ang tinuod ug kanang dili tinuod. Kamo daw di hunahunaan ninyo. Kanang plastic ug kanang puthaw parehas di na. Unya kanang imitation ug original pariha di na. Kanang may unod ug wala parehas di na. Kanang binotbot o kanang tinuod nga katarungan, parehas ba din na? Dili gyud na pareha, kayo lahi gyud ang tinuod ug ang dili. Kung atong ikumpara. So kini atong programa sa kahanginan, atong gipamatud-an nga si Kristo pagbalik dili mangluluwas, maghuhukom. Nan ang nagpaabot nga luwason sila, kaluoy naman kaayo makaigsunan. Mao ning atong gilantad ang unod sa original nga katarungan sa gisulti ni Kristo kay Kristiyanos manghata. Atong sabton ang gisulti ni Kristo kay siya ra ba ang dalan o kamatuoran, dili ta magsubay ni atong lain nga mga dalan. Kay di ta moabot atong padulungan, lain ang atong mahidangatan kay lain mang dalan ang atong isubay. Mo kini makaigsunan. Apan sa atong giingon nga gikapos kita sa oras kay limitado man ang atong oras dinis kahanginan. Kini ang inyong igsung Judjak DEG moingon nga atangi lang kanunay ang atong programa hangtod sa sunod higayon sa samang oras ug samang istasyon. Daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw. Judjak DEG, mayong adlaw. Panahon sa bansang Pinas, mga bata ang Pinoy, di pansin na papabayaan lang. Sabi ni Lolo C, silang pag-asa ng bayan. Bata ang Pinoy, mapanag ka. Bata ang Pinoy, sa inyo ang pag-asa. Ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Dumating na ang panahon, kasi
sinabi ni Lolo Si, mga bata ang Pinoy, pansin ng buong mundo. Sikat ka talaga, bata ang Pinoy. Asan ka, bata ang Pinoy? Saan man sa mundo may bata ang Pinoy? Wow, ang galing mo, bata ang Pinoy. Saludo kami sa bata ang Pinoy. Sa batang Pinoy. Listen to the words from an angels. Hear it through the whispering wind. Listen to the from an angels, hear it through the whispering wind. Listen to the words from an angels, hear it through the whispering wind. Nadungog ninyo atong programang Bible Commentary. Programang gituyo pagbugna aron mabati ug masayran ang mayong balita sa Dios may tungod sa mga langit nun ug yutan-ong pagdumala. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512, cell number 092087-11132 ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program ug dili ka ha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Purok 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program giatud kaninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon ug kapunungan. Hangtod sa sunod at ang ikanunay ang atong tulumanon Bible Commentary